So maglakaw na sa dani, kinaplat ng motor. Pumunta ka daag para bulkit. Sayang kahoy, di makarga. Lakaw sa dani. May lang kita tag kwarta ni para bulkit ugma. Bilin tani diri ang motor. So guys, ito na pugson. Kung kita kwarta dito mo pugos-pugos atong galingon. So dala prank ni sa kong asawa guys. Dala prank. Prank ang kapoy kay lakaw. Opera na guys, opera. Layo pa gyud. Kapoy lakaw Nabaguhan kong lakaw. Ang pugson to ko'y kwarta di. Lakaw. Sayo ko magmata. Lakaw sa ko. Ayan ko rin inday doon. Kito ko rin inday nung sekarang na mo. Atong papa dito. Atong papa. Ito ka papa. Pagawat lang. Disini ba yun? Sakit anak. Sakit anak. Sakit kayo. Ato ka papa ka. Hey guys, good morning guys. So may buntag ninyo diyan tanan niya. Kuan. Gikan tag sayoron kay atong motor atong kuan. Ito bulkit. Narito ibili na ako sa Mabulo. Time check tara alas 5 kapin, alas 5:50. Magdali tag ligo. Sayo tag mataron dali tag ligo bawon ni atong motor ato ang ipabulkit. Salamat dahil sa mong silingan guys, nagpahuwa mo para bulkit sa kuan. So gikan diri maglakaw na sad ko. Tanggalon nako ang ligid. Ang interior kay pabulkit na akong interior. Kumanlakaw na sa ko padung Mabulo gikan man daw para itaod ang interior. Inga na taka lisod ron guys. Wa man gitay sapi ana yung may tabo. Salamat guys sa pagtanaw guys o may buntag. Dili lagi pugson kung wala tay kwarta. Di ba guys? Kung may kwarta din ato pugson. Ana ron nagsayon.